Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y panay makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbiso. Adlaw karon mga higala nga Sabado og Pizza 2 na nining buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutaran karon nga butaga mga higala. Pag-asa padayon nagmonitor sa tropical depression nga naa karon sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Straight to the point. Alas 3 karong kadlawon nahimutang kini sa kapin sa 1,000 kilometros silangang amihanan, silangan sa extreme northern Luzon, samtang ang habagat mo'y nakapikto karon dinhi sa nasod. Straight to the point. Samtang sa laing bahin human dinangop sa Complaint and Action Center sa DYHP RMN Cebu. Kadto magtiayon nga na-scam sa ilang kasal, niduso na sa ilang affidavit ngadto sa Abiliana Police Station aron ipasaka na ang kaso. Batok sa nang scam nila nga wedding coordinator. Straight to the point. Tagantang pagtagad lubutaga mga kaigsunan. Kay porbidang di malasa hinoon ha. Panahon adlaw na gyud sa ilang kasal mga higala. Wa naman ang wedding coordinator, pitok-pitok naman ang mata. Pero matod pa mahigala, nakagastos la og 300,000 na kapin. Daan na tanan mga kaigalaan. Unya gahapon ato na interview mahigalang igsuon. Matod pa mga higala nga kinini ang iyang igsuon nga wedding coordinator. Nakagasto kuno sa iyang anak sa tupay umangkon nga 27,000 pesos. Kay maluluyon day kuno ni. Why problema maluluyon basta imong kagulingong kwarta? Pero maluluyon po kanya mang scam ka sa uban. Medyo hungaw to mahigalang katalungan na. Gawas pa ibutang tala nga 27,000 ang nagasto. Dako man kay nabayad in taon atong maong kasulunon. Straight to the point. Gahapon may gala bag-utos lang minyo mga sukit tigpaminaw. Nga ato nga nahinabi dito sa atong Sibianan, no? Niya natanggong to sa Abiliana Police Station tong maong wedding coordinator karon. Kuana ni submitir na sa ang affidavit para formal nang ipasaka ang kaso batok niini. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin usa ka visa consultancy firm diha sa Cebu Business Park ipasira sa Department of Migrant Workers dinhi sa Central Visayas tungod sa giingong illegal nga pang-recruit og mga magtutudlo og hospitality workers paingon sa Amerika apan wa di ay sila lisensya. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad lubutaga mga higala sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin kapin sa 5,000 individual ang nagparehistro sa unang adlaw sa voters registration sa Comelec na nagsugod na kagahapong adlaw Agosto 1 og mulanat kini og napo kaadlaw. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gikatakdang mupirma sa Agosto 12 sa balaodon nga magpospon sa barangay ug sangguniang kabataan election gikan sa Disyembre ngadto na sa Disyembre karong tuiga ngadto na sa unang Lunes sa Nobyembre 2026. Straight to the point. Ato sa hisgutan mga sukit paminaw ug ang atong pagpadayon paghisgot labot na sa Supreme Court decision sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Kinuguban pang mga hisgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi hapon. Kay Diyos o ang natawan mauwi akong nilalagan. Sa kalinawan mga drama o balita ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo komentaryo wala
point.